Unsaon man pagkaton repair kung di ka musuway? Sama ni. Adunay usa ka follower nato nga niduol kanato kay gusto siya magpatabang sa iyang cellphone nga Realme C21Y. Ang problema niya kay masikur siya kapalong. Subot pasabot inigdaing on niya mugawas rang logo iniguman kay mukalit na ko ni siya og palong. O karon ato ning testingan kung asa sa dapitan na bikil. Ato ning i-pass forward kay taas-taas gini inyong lantawunon. Og dinhi dapita mao ning kondisyon sa iyang cellphone kung mopalong. So bisag unsa pa natong pislit, di gini siya mobalik og siga. Pwede lang kung ato siyang ibalik og restart. So mao ra gihapon magbalik-balik ra gyud iyang problema. So atong buhaton ni ato siyang tanggalon ng iyang cover. Basta yung unani gani nga kondisyon guys, kasagaran yung problema gani ato na nibikil sa fuse sa battery. So ang buhaton gid ani kay ato ni siyang tanggalon. Wao na to ang iyang fuse kay mo gini main nga hinungdan nganong magsige siya og restart. So mo ni yung fuse. So gamit atong soldering iron ato ning tanggalon kining maong fuse. Kay mo ni hinungdan sa iyang sige restart. Kung humani mo matanggal ang fuse, magandam ta og wire para jumper. Bisag unsa nga klase nga wire pwede kayo. Ato lang hinangan siya og lead para dali siyang pilit. Og dayon ato siyang ihinang diri sa katong BMS nga gitanggalan nato og fuse. Pakay ni tatay ni mo beng. Humana to siya masolda. Atong putlon ang iyang sumpay. Og mao ni ang finished product. So ato na siyang ibalik og lukot, kay ato nang itaod sa cellphone. Atong testingan kung okay ba or unsa nay improvement. So atong i-turn on. Kay ganiha, sa diyang gi-on ta ni, kutob siya atong na-set up, bukalit siya og kapalong. Nya karon kay atong lantawon kung sakto ba ang atong gibuhat or nasulbar ba ang problema. Karon kay nisiga naman siya, atong obserbaran kung mapalong pa ba. Atong scroll, oops. Og diara ni load na yung desktop. Nana. So wala na yung problema. Ang main problem lagi dato ay katuriging fuse sa iyang battery. Manakos nga magsigi og kapalong siya kung i-on. So kung ganahan mo sa akong video, please follow, like, and share. Daghang salamat.